Usa ka sampingay gigamit ni Jesus aron ipadayag niya kanato unsa nga matang ang atong pagdawat sa iyang ipugas nga binhi nga mao ang pulong sa Ginoo. Sa unang pagbasa kang propeta Isaías miingon siya nga ang ulan ug ang yelo mahulog gikan sa kahitasan, mahulog padulong sa yuta, o dili kini mobalik ngadto sa kahitasan. Hinuon mo patubig kini sa yuta, mo bisibi sa mga tanom. So ang pagkahulog sa maong ulan o mga yelo mao di ay ang pagtuman sa kabubuton nga unsay ilang purpose nganong muulan nganong muhulog tungod kay aron bisibisan ang mga tanom sa yuta. It achieves its purpose. Ang pagkahulog is achieving the purpose of God. So, ang Ginoo mingon siya nga ang akong mga pulong dili mo balik nganhi kanako hangtod nga dili niya matuman ang akong kabubuton, ang iyang buot nga mahitabo. So, mao ni nga pingunta nga whatever God plans for us, God achieves it. Bisan og kita wa kasabot, but God achieves His purpose in our life. Bisan og kita usahay mo resist sa iyang plan sa atong kinabuhi, God achieves His purpose. Bisan og kita usahay makalimot sa iyang purpose, usahay di ta makaalinggat, di ta makapamalandong, but still God achieves His purpose. So kumao ni tatanawon nga ang atong sambingay karon sa atong ebanghelyo naghiskot may tungod sa kamagpupugas. Higamit ni Jesus ang common experience sa mga tao aron sila makapamalandong o makasabot unsa sila nga matang sa yuta, unsa nga matang sa reception of the Word of God nga gihasik ba kanang gisabod unsa nga matang ang ilang pagdawat niini. Og kini padayon nga gisangyaw nganhi kanato sa atong ebanghelyo karon aron usab kita pahinumduman o kita pa makapamalandong unsa man pod nga matang sa pagdawat nato sa maayong balita ni Jesus. Daghan ang mo claim nga kami nagtuos Ginoo. Apan mingon si Lord, dili tanan nagsangpit nako og nagtawag nako Ginoo makasuod sa langit. Isa ra may makasuod sa langit, kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong langit nung Amahan. So ang imong pag-ingon nga I believe in God is not an assurance for you nga ikaw diretso na ka makasuod sa langit. Unsay ang gipangita ang imong kinabuhi nga mahimong masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Apan unsaon nimo pagsunod kung wa ka makasabot? Busa gisasay ni Jesus kining maong sambingay usa ka magpupugas. Extravagantly nagpugas unya ang sa ila lahi man ila pagpamaagi kay isabod man direct seeding. Na isabod na siya unya kung asa to matugpa then let it be. Dunay natugpa dito sa agianan. Nakit-an dayon sa mga langgam, ituka kini, wa makatubo. Doon nahagbong ngadto sa mga batuon nga yuta. Turok dayon, apan mabawra ang yuta, matay pagkataod-taod, pipila ka mga adlaw. Doon nahulog ngadto sa mga sagbuton, mga sampinitan, mga tunokon nga mga sagbot. Unya, itubo ang sagbot dungan sa pagtubo sa mga binhi, ang mga sagbot, paspas nga mitubo, o nakatuok sa maong tanom, nasaut ang maong mga tanom, o wala kini makapamunga. Pagkatapos, adunay nahulog ngadto sa maayong pagkaandam nga yuta. Unya, nakatubo, nakagamot, o nitambok, o namunga kining maong mga binhi nga tua dito. So, atong gipasabot ni Jesus kanato karon nga lain-lain ang pag-receive, lain-lain ang pagdawat sa mensahe nga iyang isulti. Kunya karon sige, ang ani pa itong patilingban. Si Jesus nagsangyaw kanato.
Apan kita nga naminaw niya, bisag dugay na tagibunyagan nga pagkakatoliko, ang uban dugay na sila nga mibalhin og pundok sa ilang mga nagkalain-laing Christian nga mga pundok. Apan ang atong pagdawat basin og naa pa sa number 1, number 2, number 3, wa pa makaproceed sa number 4. Yung saman ang kanang number 1, mao kini sila ang wala makasabot sa mensahe. La kasabot. Unya kung wa kasabot, nabugnaw kay wa sila makasabot. Mura bitaw pod og kita motambong ganit tag seminar. Unya pag-abot sa seminar, naakay huna-huna, sus, kakatuon naman ko ani. Uy, ako naman yung nagian. Sus, mas mayo pa mo itong among speaker atong niaon ni aging una kay, ni aging seminar kay, iya man ang di pasabot na, mawa na dayon ka. Di nakakasabot, kay ang imo, anaan na sa imong huna-huna. You become the center, not anymore the word proclaimed by someone. Mao na bitaw kung mabasa kag Biblia, dati kay huna-huna, mao ni ang meaning ani mao na mo na ginabuhat karon sa kadaghanan. You impose your understanding to the Word of God rather than listen, contemplate, meditate the Word of God and allow this Word of God to speak to you, to speak to us. Kita may magbuot kung say meaning ani nga Word of God. Kita may magbuot mo nang wa ta kasabot. Kay mo niya, mabasa kag Biblia, ingani ang meaning ani. Oy, di na mao ang pagpausa ka Kristiyano nga midawat sa pulong sa Ginoo. Mao na tungod kay personal ang imong interpretation, mao nay hinungdan nganong nidaghan ang mga relihiyon sa kalibutan. Kay personal man nimo nga gihatag ang meaning ang Word of God. Instead nga maminaw ka sa Word of God, aron kasabot ka, ikaw may nihatag og meaning sa Word of God. So, ang magbubuot dili ang Dios kundi ikaw. Unya kung na kay wa ganahi nga text, di nimo na apilog basa, ay mo nang alisdan og lain kadto kay ganato nga teksto kay naa na kay daan nga personal meaning for that Word of God. So mao ni resulta ang Christianity ni multiply ang mga different religious groups, different denominations. Ngano? Kay di give meaning to the Word of God. Esad nga sila may musabot sa meaning sa Word of God. So mao ni tan-aw na to nga kanang bitong nagdala na kasi mo huna-huna nga you cannot set it aside in order to learn something more from another speaker. Kay naa na puno na imong utok, di na ka makasabot ni anang iyang isulti. And then, ang uban bitaw mga pilog mga seminar, check attendance sa pagkahuman, layas na, para nga naalang sila attendance, sila absent. Mo na, wag ito makatulan. Mo na, mga igsuon ka, ang unang nga bahin, katong ngayuta, katong nahulog dito sa agianan, nga dili sila kasabot, nga numan, adunay babag, kaya ang ilang utok, sirado na. Sirado gani imong utok kay naa na imong kaugalingong understanding. Whatever something new nga isulti sa inyong speaker o ipadayag sa maayong balita, di naka makahimo sa pagdawat niini. Mao kining mga tawhana ang mga tao nga dili makasabot sa ebanghelyo. Kita mga Kristiyanos na magyud ta, mga Katoliko, mga inimbaho na magyud ta, nagpadayag sa Jesus ayaw pagpatay apan ipabortas tukhang. Ayaw pagpatay apan pro-abortion imong huna-huna. Ayaw pagpatay apan pro-euthanasia ang imong huna-huna. Kaingon ka nga Kristiyanos na ka, di pa oy. Nabilong ka dito sa unang pundok sa mga binhi dito sa agianan. O sa giingon ang unang pundok mao kadtong mga tao nga wala makasabot sa gisulti ni Jesus. Mao na angay kita mamalandong asa man taning upat, agianan, batuon, sagbuton, maayong pagkaandam nga yuta. Kay dili tanan nga dili lang ka moingon nga ay lagi ko skuan na to pero supak kas pagtudlo ni Jesus. Mao na siya. A person who really understand the Word of God
mausab ang iyang hunahuna o musubay sa hunahuna sa Dios. In the book of Prophet Jeremiah, the Prophet Ezekiel and Jeremiah o guban pa mga propeta sa karaang kasabutan, nagpadayag sila that the love of God is greater than the sins of the sinner. And the will of God is the sinner to be forgiven and to live. It is not the will of God. Death is not the will of God for the sinner. Apan, uyon kata sa mga balaod nga mopatay og tao instead nga bringing them into the repentance, into conversion. Kay tapulan ta mubuhat og mga actions for conversion, dali ra man gud mo patay. Pusilon na nimo tigpaso na patay na dayon oy. Unya abi nimo og nawagtang ang kasamaan, hindi natakdan nga hinuon ka kay ang mupatay makasala. Natakdan ka sa sala. Siya nakasala kay nakapatay, apan imo pud gipatay, naundang siya sa iyang sala apan ikaw may nagpadayon sa iyang sala kay imo man pud siyang gipatay. Oh? Una, dapat makasabot di ay ta. Kay kanang wa kasabot, kanang iyang kaugalingong kabubuton may tumanon. Unsa may gitudo sa Ginoo nato nga pag-ampo, amahan mo, matuman imong pagbuti ni sa yuta mayingon sa langit. Unya din sa kalibutan, ikaw may matuman, ikaw may Dios sa kalibutan, ikaw may hari sa imong pamilya, ikaw may magbubuot. Oy, di na maayo nga Kristiyano sa. Number 1 pa lang na nga grupo, ikaduha nga grupo sa mga binhi, nahulog dito sa batuon. Nakadumdum ta kana bitong naatay apil tag seminar no, apil tag renewal seminar, mga orientation sa atong mga different church groups, ganado kay ta, ganado ana. Unya karon after a while wa makapadayon nganuman kay ang word of God motulisok nato aron kita mausab. Ingon bitaw sa letter to the Hebrews, the word of God is sharper than a two-edged sword. Mas hait pa kaysa espada nga duhay suwab. Busa kung imog yung patidlumon ang pulong sa Ginoo diha nimo, makakita ka sa kadaghan sa imong dili maayo nga kinaiya, dili maayo nga binuhatan, dili maayo nga huna-huna. The word of God demands you to detach from all of this. Sa may mga bato nimo sa imong kinabuhi, imo baning kuan kani imo baning relationship nga illegal, imbes na anak kay pamilya, nangita pag yung gaglaing samok sa kinabuhi na kay kabit-kabit. Unya, imbes kay wa kay problema, moapil pag yung kanang kuot-kuot sa panudlanan sa katawhan o panudlanan sa inyong kumpanya o panudlanan sa inyong pamilya. Is ka okay problema, mangitan ka. Karon kinamino magkaspulong sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo maingon, ayaw pangawa. Wala kay kawatan man ka. Di ka makapadayon, di na tamanin ba, oy? Nga naman tamanin ba? Ay, ang pari, may ayaw pangawat. O di ba na ako? 10 Commandments na, Exodus chapter 20, Deuteronomy chapter 5. Basa, mo na nakabutang dito. Motong mga tawhana nga dili makapadayon kanuman kanang buing bitaw mangigo man pud ng paria. Uy, ako bitaw sa una high school di man pud tinhinbahon gyud kayo sa una. Elementary may buot di ko mosimba. Pagka high school na ako imbes kay first na ko nga mosimba nako dito sa mong kapilya, uy ang alagad kay ang iyang gisulti kining uban dinhi mosimba ra panagsa ang uban di gyud makitaan. Wala kayo kay first time na to nga nasimba ko. Yan ko nga, lain na po ng alagara, oy mga namangigo man. Pero wa man ko nagpadaog. Naipadayon ko pag simba na. Kung makauli ko sa amo, simba. Oh. Nasakitan ko ato nga word, pero wa ko nagpadaog. Mao ni ang kanang ikaduha nga pundok ba, nagpadaog sila sa hait manggod ang word of God. Mutulisok yun ni nato. Mao ni nga ang maminaw sa pulong sa Ginoo, hinay-hinay nga pang-ibton o pag itong mga bato, sige panguhaan ng mga bato kanang mga babag ba. Kung dili nato kuhaon kanang mga babag, mas mubugat og kita mopalayo ang atong kinabuhi sa pulong sa Ginoo. Mao nang doon tayo gitawag nga dichotomized life.
Kana bang Kristiyano ko, ang akong kinabuhi sa sulod sa simbahan, minaw ko, buotan ko, pero pag-abot sa balay, sekreto ra akong buhat og dili maayo. Dichotomized Christians. Una pagkatapos, ikatulo nga pundok, kanang mga pundok na sa mga binhi nga naa diha sa mga kasagbutan, nahagpong sa kasagbutan, unya nitubo ang mga sagbot dungan sa pagtubo pud aning binhi. So ang binhi nasaut nang wala kayo makakuha og sunlight, unya wala kayo makakuha og kanang nutrients from the ground, mao nga nahinay-hinay og kamatay. Morning mga tawhana ingon si Jesus, morning mga tawhana nga pag-abot sa mga nagkalain-laing concerns nimo, concerns for money, concerns for something else, concern for material things nga nakapapatay sa pulong sa Ginoo nga imong nadungog o gitanong diha kanimo. Mabitaw usahay daghang kitag excuse when it comes to time for God, daghang kitag excuse manglabas ako, manukod sa cross utangan ang akong baboy, wa pa na ako mapakaon, ang akong balay wa pa na ako malimpyuhi. Daghang kitag excuse when it comes for time for God. Times gani for inom, for sugal, times for laag, for beach, biyaan ang tanan kay mga sa ta didto. La, tingala din no? Mao na ikatulo nga matang, abi nato og Kristiyanos na ta, abi nato og kanang fruitful Christians na ta. When we exchange God for something else, that is not yet a Christian. Abi ni mo Christian na ta, kay naminaw mo tos pulong sa Ginoo, not yet. So, mao ning mga kuan na nga, ang atong concern for money, mao na uban bitaw, sige, overtime. Ang uban, sige, napagay another job, ang ana, kay magtigom, mangyawat nga makatigom, and it separates you from God. But God never separated from you. It's you who separated from God. Oh, mo na tanaw na to. Malandong taan na ha, kay usay kaning ang ato bayang concern sa kalibutan, mas mulabaw kay sa atong relationship sa Ginoo. O say first commandment, first of the greatest commandments, love God above all, above your money, above your work, above your relationships, above your material possessions, love God above all. Pagkatapos, kining nindot nga kuan, ang ikaupat nga matang sa yuta nga nagbungan sa binhi, ikaupat nga matang, maayong pagkaandam. Ito, limpyo, kanya, ready. Kini nga mga tawhana, mao ni ang mga tawo nga ukab ang ilang huna-huna ag ang kasing-kasing. Pagsulti sa pulong sa Ginoo, pagpadayag, ang kasing-kasing o ang huna-huna nimo, adunay pagkaukab nga napasulod nimo ang pulong sa Ginoo. Bisan man og masakit kini, kay ang pulong sa Ginoo motulid man kanato. O kining mga tawhana nakapamungaw sa man ang ilang mga bunga, adunay nausab sa ilang kinabuhi. Sa una, binakid nga tungo kada adlaw. Binakid nga pamalikas kada adlaw. Apan karon kay gipasulod niya ang pulong sa Ginoo, na hinay-hinay siya kausab. Ang iyang tungo, ang iyang pamalikas, dili na binakid, binaskit na lang. Gagmay nag-ana mo kausaba, mo natanaw nimo ang imong kaugalingon, na o doon na ba'y nausab ka nako? Doon na ba'y nabag-o nako? Kani adto sos, irresponsable kay Gos pamilya, di man ko manghugas plato, di ko mudungag, ako rang asawa ko padungagon. Karon, kaya nga, love, ako na idungag ha. Love, ako na ihugas. Sige, ay, pahuli na. Ako na kaya ako ihugas. May nga yung partner. Sa may muna kaondong. Kana bitong something na usab diha nimo. Dugay naman gyud nga pagkakatoliko. Dugay na matagay sa simba. Tanawa ko no, is there something nga nausab sa akong kinabuhi? Na aba, nakapamunga ba ko sa kanunin akong pagpaminaw o pulong sa Ginoo diha sa simbahan? Pag-attend sa mga different groups sa simbahan, different seminars, different prayer meetings, doon na ba'y nausab sa akong kinabuhi? So, asa man taning tulo? Kamuray pili. Batuon, dalan, sagbuton, maayong pagkaandam nga yuta.
So mga igsuon, mo na nga bisan dunay mga panghitabo nga usay dili nato mauyunan apan minta nga mao man siguro gyud niyang kabubuton sa Ginoo in akong dawaton. Apan ang atong human tendency, we resist whatever God's will sa atong kinabuhi. Mo nang usahay atong kinabuhi daghan tag problema. Ngano man kung mingon bitaw ang Ginoo nga this way, ingon mo kag diri ra ko Lord. Daghang kay problema dito. Ingon si Lord this way. Una kag dito ra Lord, dito ko padung. Tuduan kita sa dalan sa Ginoo kay maayo ni diri na ay dagang panalangin. Ning adto makaspikas nga way, pag adto nimo to reklamo, sus pagkadaghan ng problema diri, sa man ni Lord. Mauna, kung mingon bitaw og entrance og exit, asa man ka mosuod? Entrance or sa exit? May uban kay atos exit mo sud. Mo daghang kasugat nimo na asa man ka mo sakay sa elevator, kumato ka sa taas, ari kas paubos ato kas patuog sa taas. Ito ang mga tao bitaw no. Di na ta kasabot na ari kita sa level 1 atong mga binhi. Ang mga tao nga wa makasabot sa gitsangyaw sa pulong sa Ginoo, magtuman sa ilang kabubuton og ilang usbon ang pulong sa Ginoo aron muhaom sa ilang mga panabot. Tinautunta nga mumove kita ngadto sa number 4, ang maayong yuta na nakahatag og mga bunga 160 o 30 nga mga bunga sa maayong balita. Manindog kang tanan ug atong ipadayag ang atong pagtuo na